Ate Jean, unsa may kasulti sa problema sa atong letter center karon kahapon. Yes, Ate Will. So medyo ang karelate no sa iyang ingon pa matawag sa man ang sa may sakto ni matawag ba na guts ang kanang iyang ka kuan ba no iyang ka fear sa iyang kaugalingon medyo makarelate ta ana kay nag-agi pud tag ing ana ka ingon pa palaban nga magkaunsa-unsa basta feeling nako na ako sa katarungan aber mo din ha. Meron na ang mga Okay, Ate Jean. bitaw no, honest din na ay mga punto sa kinabuhi sa tao nga ing-ana ang pagbati no, labi na og sigurado ka o kumbisido ka sa imong kaugalingon nga dili ikaw ang sayop, wala sa imo ang mali. Nalain lang pagsabot sa uban pero maunay giingon no nga wala may kumo sa pagsuway unsahay kinahanglan pod natong huna-hunaon kung bisan pa og sakto ta or naata sa katarungan naata sa lugar pero the moment man god nga moabot ang punto nga magkalalis ta sa sulod sa atong panimalay tuyoon man nato or dili na agoy mga higayon nga makabuhi tag mga pulong mga istorya nga sakit ug bugat ang impact sa tao nga ato nga gibuhian. So maunay usa nga kinahanglan makatunta mohanap og pamaagi nga mapaabot nato ang atong ingon pa siguro pagbasol dili kong ingon nga pagmahay pagbasol nga nakabuhi ta og istorya dili man pagbasol nga ning sukol ta or gilaban nato ang atong katungod pero pagbasol sa mga punto sa mga higayon nga nakabuhi ta og pulong nga sakit kaayo which is aware ta sa atong kaugalingon nga dili dapat nato nga buhian. Na ay point mga ka-feeling sa sulod sa atong panimalay labi na sa managsuon no, na ay mga point nga kabalo ka butang or pulong nga gusto nimo nga buhian or ilabay sa nawong sa imong igsuon labi na feeling nimo perminti ka giigo or kana bang gituyuan gusto nimong buhian sa iyang atubangan nga dugay nimo nga gipugong-pugungan kay aware ka lagi nga dili to sakto although tinuod to nga maog gyud siya ing ana gyud siya nga klase sa imong obserbasyon pero imong gipugong-pugungan kay kabalo ka nga sakit to sa iya ha pero pag abot sa punto nga parehas na nga nagbukal inyong mga dugo dinha na nga higayon nimo mabuhian og kalit na nga mga pulong nga usa na sa ingon pa kinahanglan nato nga makatunan nga iayo nato og dispensa dili ang ingon nga tungod ka nangayo kag dispensa giamin na nimo nga sakto ang ilang gipasangil sa imuha or sakto sila na ay pagpangayo og dispensa tungod sa atong gibuhian nga pulong tungod sa atong gipili nga mga pulong nga gamiton nga ilabay sa ilaha dili nangayo ta og dispensa tungod kay kita ang mali so kinahanglan para sa ako apod no kinahanglan nga makatunta nga mupili or ingon pa mo step back or mo step down sa atong gitawag nga pride na amang gyud na di man na siguro ambot lang ka no even though siguro mo deny ang uban pero base sa akong experience ako personally og sa mga obserbasyon dili gyud na to malikayan nga moabot ta sa punto labi na kung pareho init ang atong mga ulo nga makabuhi ta og mga pulong na ay mga pulong nga aware ta nga sakit aware ta nga dili dapat ibuhian sa ing anak nga height sa kainit no or ka ulbo sa mga kaspa pero tuyoon nato pagbuhi para ingon pa kung unsa kasakit ang ilang nabuhat sa ato maipafeel or maipadama pud nato sa ilaha so mao na siguro na ang pinaka ingon pa kinahanglan nato nga makatunan isip tawo nga iayo og dispensa bisan pa man og ingon pa sila ang nagpasiugda or nagsugod sa bikil kay kasagaran man god maunay pinaka kana nga sayop kana nga mistake kana nga mali nga desisyon mali nga pulong nga ato nga gibuhian kasagaran maunay mubuhat or mahimong ingon pa pinakakural nga maglagyo sa connection sa relasyon sa manag igsuon sulod sa panimalay sa akong obserbasyon so hopefully dili man siya ingon dili man siya sayon pero hopefully manghinaot ko no nga matag usa makakaton sa paghanap
og pamaagi. Naamang goy pagpangayo og dispensa para sa ako obserbasyon at will. Naamang goy pagpangayo og dispensa nga bisan dili nimo ingon pa nga literal iayo or kanang verbal nimo iayo og dispensa pero pwede nimo maipa-feel. Yes, pinaagi sa imong mga doings nga ipakita sa imong igsuon or kaning sa imong mga naka-disagree. Maog yun. Sa gesture, pinaagi sa gesture, sa pag-treat nimo sa imong mga igsoon. Although walay ingon pa nga nadungog ka nga ingana nga labi na kung kanang bag-o pag yun no, wala kay magbati nga sorry pasensya na ka nga nakabuhi ko ng adto na magyutaw nga maglisod lisod gyud para sa ilang mubuhi og verbal, lisod sa ilaha magpaabot sa ilang mensahe pinaagi sa pulong labi na kung ingani lagi no pagpangayo og dispensa pero na ay daghan nga mga pamaagi para maipaabot nato kung unsa ang atong intensyon, kung unsa ang atong ingon pa kasubo nga nakabuhat ta or nakapasakit ta sa ilaha. So para sa ako ang imong kahimtang, ang imong napaingnan karon dili sad siguro siya ingon nga tungod sa imong nabuhat sa ilang pagsukol-sukol or unsa ba pero dili nimo malikayan nga maoy ilang hunahuna-hunaong tungod kay sa ila nagtanom nagtubo pa ang ilang kahiubos og ilang mga pagmahay dili nimo mawala no sa hunahuna sa tao labi na og kanang napasakitan nimo nga mubati og pagmahay unsahay mo ingon nganong naigsuon pa man ninako nganong gitratar pa man ninako tarong may mga ingana mga questions sa hunahuna nga dili gyud siya matubag kung dili gyud hatagan og panahon and enough nga siguro emotion or connection between sa inyo duha nga managsuon bisan lagi og dili pa verbal pero pamaagi sa mga lihok or kanang mismo ra sa imong pagpangumusta gamay nga pagpangumusta at will para sa ako usan na ka dako nga lakang para yes, pamaagi na no nga magkauli unta ang maing kabubuton pero kung parehas sila adunay mga ego at Jane so maglisod gid siya og intro no maglisod siya og pasulod sa iyang mga tumong nga maayo na unta. Sa para sa ko ang pinakakuan nimo karon no para ingon pa ma-plaster or mahiluna ka sa imong una-una man good kay ingka na lagi nakatungod ka nakadungog ka og istorya nga gaba ra nimo mauna so na sa imong una-una karon og ikalipay ba nila sa imong mga igsuon nga ingon pa mawala ka. Para sa ko dili gyud siguro ingon nga ikalipay gyud totally pero ang kuan naman gud ana is kinahanglan mapaabot sa ilaha ang imong ingon pa mga regrets gitawag nimo nga mga regrets naaman kay usa ka igsuon nga nakahuna-una or ni reach out pa sa imuha pwede man dili ka direkta makakuan sa iuban nimo nga maigsuon mapaabot nimo sa iha siya ang mahimo ninyo nga tulay mag-relay siya sa kung unsa man ang imong mga regrets og para sa ako kuan ginikanan gyud gihapon ang pinaka best nga makatabang sa inyo or ingon pa makapaabot makakumbinsi sa imong uban nga mga igsuon nga although ing adto ang nahitabo dati mas maayo nga ibutang na to sa dati naay may goy naamang goy punto sa kinabuhi nato nga mas makatunta sa pag-adjust siguro sa ilaha pod wala pa sila naabot din nga punto sa maturity kay para sa ako sa iya hati will kung pagbasa sa iya wala ra to sa iyang buot murag gibaon no to niya sa limot kay wala man siya ingon nga naghuna-huna pa sa mga previous nga nagkuan yes Ate Jen apan sa iyang mga igsuon dako pa no dako pagbikil sa ilang tagsa kabaga huna-una og yun so mautoy akong ikakuan Ate Will no ikadasig sa atong letter sender nga mahanapan unta og pamaagi nga maka-reach out siya dili man siya personally sa iyang uban nga mga igsuon pero magpatabang or sa kanang usa niya ka igsuon nga naapay connection sa iya og syempre sa iyang ginikanan og mas maayo gyud nga verbal og personal ka moduol sa imong mga ginikanan. Yes no mauto ang maayong ideya nga gikhatag kanimo Ma'am Flory para sa
makatabang sa imong maayong buhaton ug mga pamaagi kung unsaon nimo pag reach out ang imong mga igsuon aron magkabalik ang imong mga ayong kabubuton ug aduna pud koy ikadugang Ate Jane para kang Flory. So insakto ang ingon ni Ate Jane nga kinahanglan nga maayo nimong buhaton karon nga gamiton nimo tong imong isa ka igsuon nga ni kuan sa imo no nakiramay sa imo sa pagkamatay sa imong bana kay medyo Ate Jean murag mabala ka gid ano nga ug daghan ta man nag-igsuon na murag ikaw na lang isa ang nag kuan ikaw na lang isa nagpakabana or ikaw na lang isa ang naa sa kalibutan kay medyo ma-turn down man gyud ta kung wala na imo kuan nimo motimbaya sakit pamation or tinuod gid na nga naa kay mga anxiety mga kabalaka kung unsay mahitabo sa unahan kung mamatay ka na baka sila sa imong Ate Jane di na mawala sa atong mga kuano panghuna-huna nga naata sa mga kabalaka. So sa atong mga kuandian sa atong mga na-inherit nga mga kinaiya siguro ang giingon according to scientist gid niya 40 to 60% ang gikan sa atong genes or genetically Ate Jean nga atong na-inherit gikan sa atong mga kaduguan ang atong mga kinaiya. So kung naato sila yung mga kinaiya nga mga mo ko agad Ate Jean kana mayon magtanom og kawayan. Yes, kung nagpasabot na nga ang kung nasuko mayon nga tamna natog kawayan nagpasabot nga nagdumot until no so mayon nga until sa ay maingon ang uban gani nga makita na lang ta sa dakong cross kanang mga inaana nga mga panultihon mo nay dili maayo no suko ang Ginoo kanato niya na so dapat kung naatay mga argue sa normal man na Ate Jean nga magka lalis yun ang managsuon na napatay mo sukol ta sa atong ginikanan apan sa atong mga pagtubag-tubag kinahanglan nga ato i-resolve within that day daw kung ingon pa nga dili pasagpan og adlaw. So sa inyo murag niabot na og 16 years. So pero taas-taas na nga panahon Ma'am Flory. So kinahanglan mangita na gyud kag pamaagi karon nga imong ma-resolve na nga sitwasyon no kay dili sayon nga aduna kay kana bitaw mga kabugat sa imong kasing-kasing hunahuna no nga murag dili nimo na makaya nga sa imong kahimtang karon nga naapod ka sa usa ka balatian kay na disgrasya ka and then walay bisag isa na lang kaigsuon nga mo pakuan sa imo no paramdam nga mohatag na lang mangumustag ng unsa nakadiha so na normal gyud sa imong na feel ug murag na feel po nako Ate Jean nga kung kita kaha no nga inana nga mahitabo nga wala gyud mo duol sa imong nga igsoon so nagpasabot nga dako kayo questionable sa imong kaugalingon mismo so yes try to check your kuan kuno attitudes nga nganong naingon sila ni Anna ang imong managso imong mga igsuon nganong nagpalayo gid sa imo sa ato pa na sa imo pod kaugalingon na diferensya so kana mo i-check and then paningkamot nga imo na siyang mabag-o kay kinahanglan man gyud no nga ang tao labi na kanang giingon na Ate Jean nga magka-self na di ba so kinahanglan na ta meditate o mag-reflect sa atong kaugalingon kung unsa kung unsa ang atong mga nabuhat nga dili maayo sa atong isig katawo so Ma'am Flory ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day gikan sa parade.com nga sinulat ni William is Burroughs nang ingon your mind will answer most questions if you learn to relax and wait for the answer. So, gamay pagpalapad Ate Jean para sa ato listeners. Yes, Ate Will. Tinuod yun na Ate Will, no? Atong kaugalingon nga huna-huna, kaya nga tubagon atong mga pangutana basta makatunta nga ingon pa maginhawa dili ko mo kay naatay urge no naatay kagustuhan nga matubag ang mga pangutana sa mga panghitabo sa atong kinabuhi is iatat-atat to na dayon nato no kinahanglan nga makatunta nga ingon pa mo relax mo distansya or ginhawa sa pahupaon sa ang emosyon adi sir
ta mo balik pagpangutan na sa atong kaugalingon kay panigurado na agyud tay makuha nga mga tubag sa atong mga pangutana pagkalmado na atong huna-huna og kasing-kasing. Wala na ingon o unsa diha nga emosyon ang nga magtukmod sa atoa para makahuna-huna pataglain nga mga tubag nga dili na makatabang sa hay. Labi na kung naata sa mga kapungot no, naatay mga pangutana nga question ta sa atong mga kaugalingon nga nung nahitabo man ni dili na ngun pa matubag sa maayo or sa sakto kung atong ipugos nga makuha nato ang tubag nga dili pa kalmado atong mga kaugalingon. Yes, correct Ate Jean. No? Kinahanglan yun nga. Kung aduna tay mga question sa atong mga tagsa-tagsa ka mga huna-huna ato sang i-reflect atong kaugalingon aron kini ma-plaster og aron kini maka-ready ta sa pagtubag. Kay kita ra gyud daw ang makahatag og tubag sa atong mga question sa atong kinabuhi. So ato nang masinati kada adlaw no atong masinati sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi nga labi na gyud karon nga panahon Ate Jane nga medyo ang problema nagkadako no pinaagi sa mga kaning atong mga experience nga dili lang sa atong kaugalingon kundi para pud sa atong isig katawo. Okay, ug karon ato nang basahon ang atong napiling Bible verse for the day. So, gikan sa sulat sa Proverbs 4:7, nag-ingon, wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and with all thy getting get understanding. So, nagpahinumdum na usab ka nato ang Diyos, no, nga ang kaalam sa tao, mao'y labing importante sa tanan. Nga mao nga pinaagi niini pinaagi sa tabang sa Holy Spirit nga siya magagiya kanato sa atong pagpanabot. So kay dili basta-basta sabton ang atong kinabuhi Ate Jean. Murag no dili gyud lisod gyud tan-aw nato ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. So pinaagi sa tabang sa Holy Spirit nga siya ang mugiya nato sa atong mga hunahuna ug unsa uban sa atong mga buhat. So atong isalig ang tanan sa Ginoo. Kay wala may lain no natong masampit kay bisag unsa nato ka powerful diri sa kalibutan apan kon ang Ginoo nay mo pahunong niini wa tay mahimo. Words para sa atong listeners. Yes, Ate Will. So particular siguro ko no sa atong ingon pa garbo sa karon nga episode. Di man gyud nato malikayan nga naamang gyud matag usa sa ato na amang mga garbo pero unsahay kinahanglan nato ingon pa makat-on nga iset aside na alang-alang sa karon sa experience no base sa experience sa atong letter sender alang-alang sa ingon pa ikahanap nimo sa imong peace of mind. Malagi ingon nato no nga bisan pa malagi og naata sa katarungan pero once nga naatay kabikil gituyo man or dili di nato malikayan nga maapektuhan gihapon ta sa kung unsa ang ilang paghuna-huna against sa ato at tungod sa atong nabuhat pod nga mga ingon pa nabuhat nga mga butang nga nakapasakit sa ilaha. Dili man wala may mawala sa ato kung ingon pa magpaka-mature ta o tan-awon nato ang pika side sa nahitabo nga panagbangi or panaglalis. Okay mga kapiling, so wala naman tay igong oras sa atong panag-uban-uban karon kahaponon ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw, dalaygon ang Dios.